Nawala kag kalit. Nibiya nga walay pagpanamilit. Nabiyaan kong daghan kay ayong pangutana. Wala ko kabalo kung unsay lito ko nuguna. Tahim pa. Asa ka? Naunsa man ta? Galibog ko nga nang nawala na lang ka nga pag niagi okay pa man kaayot ang duha. Na ako'y nabuhat nga dili nimo gusto? Na ako'y naingon nga dili sakto? Asa ko dapitan na sayop di ay. Kaysa tinuod lang wala ko kabalo unsa akong nahimo para dili na lang nimo tubagon. Para dili na lang nimo pansinon. Kung kintahay dili nakaganahan nako, niingon unta ka. Kung naa naman gani kay lain, nagsaba unta ka. Kung wala na ka malipay sa ako, nagpahibalo unta ka. Dili kay mukalit na lang kagkawala. Nga wala man lang kumasayod kung naaba ko'y nabuhat nga sila. Unfair kayo ng ingon ani. Sige ko paabot nimo pero wala naman lang ko nimo tagdaog kalit. Nganong murag kinahanglan pa man ti ka pugson para ipasabot sa ako og naunsa ta. Dili ba ya lalim mabiyaan sa ere. Naghatag kag motibo, maong naabihan na akong ako nang imong gipili. Pero sa usa ka pagpamilok, nawala ra kag pinakalit. Walay rason nga gibilin, walay pagpanamilit. Nabilin na lang kog murag ambot sa sigig hinulat basin di ayog ikaw mo balik. Pero kapoy na. Kapoy paabot sa mga tawong kaya ra kang biyaan sa walay pagduha-duha.